Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Isulti na gusto mo, isulti na ko, Alex. Na-inlove ka sa kong asawa, unsa? Kung sa may personal kong pagbati ka ron, ako na, Alex. Oh, pusilon ko nimo. Oh, kung dili ko matagbaw si mong tubag karon. Na-inlove ka sa kong asawa, dili ba? Kung mo ingon kong wa, puto ka mo. Dili. Naibaw ko nga si Jessa na ang babae nga atong gipangitaan ro. Ug kamatuoran, anak. Mao ang imong pagpapiling ulit tao karon. Ug ang pagpakikita mo kay Jessa luyo sa akong kasayuran. Si Jerry ang tuyas pagpagkikita na ko, Alex. Na-inlove ka ba ni Jessa? Ganay tubaga? Oo o dili? Na in love. Mahal ko yung mga asawa, Alex. Ano man? Gano'n nga ako mag-asawa? Imo sa akong gano, Alex. Imo siya gitugyan ako sa kay gayon, anak. Nalimot ka. Gigamit ko nimo. Ano magkaanak ka? Aron imo mapakita ni Jessa nga Salvador del Mundo ka sa akong anak. Nalimot ka. Pero anong baka? Hindi na pakita niya! Sa una ni. Siya din nagtuo pa kong imong giisip ka tinuod nga anak ang akong anak. Oh, Bata sa ta, Alex. ayaw kalimot sa imong utang kabuto na ko, Andro. Imong kinabuhi ang akong gilawas. Naimpas akong utang kanimo, Alex. Gibayaran ko na kinig 3 milyon. Oh, gibayaran ko ng 3 milyon ang utang ko nimo ug ang akong anak. Usay, Naibaw ko, ikaw rin nagpakidnap ni GR. Aron imo ipalukat na ako, Alex. Oh, ayaw kalimot. Nga ba nagsabat ang abilidad? Kung magkamao ka manghita, magkamaosog ko. Ang nakabintahan na ako karon, kay may kwarta na ko, Alex. O mabuhat na ako ang tanan kong gustong buhaton. naibaw ka na. Oh! Huwag ka nang parang-prangkahan ka. Kuhaon ko ng akong anak. Kaya nabayran ko na siya. Oh, Huwag ang pingin na lang si Jess ang iyong asawa. Kaya siya na lang nahibilin ka ni mo, Alex. animal. Gusto kang pinusin eh? Okay na ko. May armas ka di ay? Nahibaw ko na usap ka na, Alex. Dili ka na ang kaning Alex nga nailhan ko. Giguba sa panahon ay mo pagkamaayong higala. Mao di ay. O di ay nga may offer ka. Nga ikay mo bayad. Ug wa ka mo hangyo sa 3 milyon kay may giplano na din imong daan ang tanan. Angay na. Angay lang ang planuhon kong kaluwasan sa kong anak, Alex. Kaya sa GR na lang nahibilin ako. Kung wa akong anak, wa na lamit ni kinabuya. Oh, Busa kalimti na si GR. Dadasa na si Jessa kung gusto ka. Nga malayo siya na ako. Ug ni GR. Pero tambag lang. Kung gusto ka magustuhan si mga asawa, dawata ang tanan niyang apan. Ang tanan niyang sayop. Pasaylua. Magkanakaw ka na. O manghinaot ko. Nagkatapusan lang nila itong panagkita. Brad. Naibaw na di siya. Ako nagpakitap ni siya. Pero ako'y nakitang gamay na lang lihok ng kaduntahan. Uy, sa akin ang dagat. Na may kalimutan mo sa mga kasukuhan. Pangutan ako galingon mo. Kung diin ka ba sa'yo. Palayo sa kong asawa, Andrew! Palayo! Ako lang, Jessa. Ako lang. Alex! Oh, may kay hindi ka na. May giandam ko. Oh, Alex? Alex, naunsa ka? Alex, di magka. Nganong milakaw magkangawa mamahaw. Oh, Lakaw, pag-ilis na dito. Basa kay ka sa singot, oh.
Magsukad ako, ano makakaon ka na? Oh, Sunod na lang na ako sa kusina, Alex. kiatiman ako niyo maayo. Kinahanglang sundon ko ang tambag ni Andrew. Kinalang atimanon ko maayo si Alex. Aron dili siya magduda sa akong mga lakaw. Ug mutuos siya sa tanan akong isulti. Uy, Jisa. Pasaylo ako sa kong pagpamakaka. Jisa, Oh, ni ana bang imong bana? Ay tingog-tingog. Mura naman sa gisapot to. pasagdi lang na siya, ma. Ako na siya pakanoon. Oh, tuod, ikaw na itiwas ang Andablinis kusina. Kaya tuon ko na si Alex. Andaman lang na akong ilisan si Alex. Kung gisapot man siya, kinalang dili na ko tubayan. Ginoo, hatagi ko kaisog ining tanang pagsuway nga akong giatubang. Kinamwa ako karagot. Wani. Hindi ko lagi pagkupas siya. Ang posible pang mawa sa Jisa na ko. Nimalik na puri. Limal! Oh, si Jisa. Alex, ayaw pagdugay diha, ha? Kay mabugnaw na ang sabaw. Alex? Ay! Alex, pagtapis ko ng tuwalya. Ay! Jisa! Alex, mabasa ko! Ipakita na ko. Namahal ko ni mo, Jisa. Nagdilikod mo biya. Bisag ko sa may mahita mo. Ay, buhi ko, Alex. Ang sana masab ka. Hubog ka na sab. Buhi ko. Mahi mo ba, Alex? Dili ko ni mo harason? Naningkamot ko masilbihan ka, isip asawa. Naningkamot ko nga mahalon ka. Busa ayaw pangitag paagi nga mahanaw ang tanan kong respeto ni mo. Kinabumalaway ka. At hindi mo tamasukog sa si Alex. Please. Pagkalmahan taon si Alex. Ganun dili pa ako kapugan ako kagalingon. Ganun dili pa ko parehas ni Andro. Itaas ang pasensya. Dili mahimong makagusto si Jessa kang Andro. Dili mahimo. Ako ang impana. Pusa, ako lang ang agan yung balon. Pusa, kailangan dili na sila magkita si Andro. Naunsa mang bana mo? Ganina raman ta dinis kusina. Ambot ma. Ambot ang naunsa na sab na siya. Mura man ako naibugat kayong problema. Basig mi balik na sab nagpanugal. Unya dako na sab og pilde. Na, problema na gina niya, ma. Sorry nga, nadugay ko kay... may gamay lang nga problema sa grayan. Unya, okay ka na? Okay na ko. Okay na. Bibi, ato nang tilawan ng imong linuto kung lami ba? Sige. Wow! Lami da. Lami yung muluto ng akong asawa da. Ay, nahala. Sauin na lang ng imong bana, Jisa. Kay mamilo ko sa mga linabhan sa luyo.
Tinuod ka nga, lami ang akong pagkaluto? Oo, lagi. Tuod. Sorry ha. Alex? Naunsa man ang imong kamot? Nagdugo man na. Ana. Uwa ko kapugong sa kong sapot ka gani ha. Nasuntok na ko ang bumbong nga tiles. Oh, sige, dalig kaon diha. Kay tambalan ko na. Sorry, Gia. Pero posible nga. Nga di naman magkita kang imong inahan. Karong natultulan ka na ni Alex yun eh. Dili ba mo magdugay ta din eh. Sir! Sir Andrew! Sir! Usa man nag-ibutang nga karatula sa gawa, sir! For rent man na! Imo ni paabangan ang bay sa daplin sa baybayon, sir? Oh, Carla. Oh, Sir Andrew! Sir! Nag-uul ka? Agoy! Daan pagyud ko nga doon na kayo maabot nga problema. O ganun kasulti mo ka, ano? Klaro man kayo nga gidili ang inyong relasyon ug anang imong bisita pirmi dinhi, sir. Mauna nga parintahan na lang nimo ning bayan, no? O, Carla. O kita lang makabiya ta din eh. Mamaulit ta sa ato. O sige na. Andama ang mga gabi ti JR. Saan ko makapagpanangit si Alex? Namulakaw ko ugma. Dili na lang si Edna nga akong ipasangil. Alex? Oh. Jessa, love? Saman, may tuyo ka? Kuan kanang ugma ba Mulakaw ka? unta kun mahimo? Asa naman sab ka? Kuan mo ato ko sa eskwelahan. Gusto ko mo eskwela og balik. Kana kun musugot ka. Oh, ano dili? Sige. Magpangin na ko sa gawas ha? Unan lang katog. Ay, salamat. Nung na siya dagan pang pangutana sa akong lakaw ugma. Katapos ang gabi na mo din sa beach house. Abi na kung di na maputula mo pa nag-uban ni Jessa. Oh, si Alex. Hello. Hain ka karon. Di pa sa beach house. Nga nanungutan ka. Gituman ako imong tambag. Panggaon si Jessa. Ug dili pa sakitan. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!